at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Higmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Makabuhay nga adlaw kanatong tanan, aniya na usab ang ato ang programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas, kauban ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini si Ate Ging, inyong makauban para sa EXL Makabuhay Health Trivia. Og atong hisgutan karon ang bahin sa kamyas. Usa-usab sa iladong tree dinhi sa Pilipinas, ilabi na ang kaaslom sa bunga niini nga dili gayud malimtan sa kadaghanan. Ang tanom nga kamyas adunay mga chemical nga amino acids, citric acid, sugar, phenolics, potassium, iron, vitamin A ug uban pa. Iyang bunga adunay say potassium oxalate, flavonoids, saponins ug triterpenoid. Ang panit sa kahoy niini aduna usay alkaloids, saponins ug flavonoids. Mamahimong gamiton ang kamyas sa mga pagpanambal sa pipila ka mga balatian ug sakit. Ang mga parte sa kamyas sama sa dahon nga ginadukduk ug ipangtapal o ihampol sa parte sa lawas nga nibati sa kondisyon. Pwede usab kini nga pagalagaon o kining pabukalan ug inumon nga sama sa usa ka tsa. Sa usab ginagamit ang bunga sa kamyas sa pagtambal pinaagi sa pagkaon niini og lagaon og imnon ang tubig nga gigamit sa paglaga. Og ginapugaan usab kini aron makuha ang duga nga gamiton sa pagpanambal. Mamahimo usab nga gamiton ang bulak sa kamyas sa pagpanambal pinaagi sa pagpabukal niini og dayon imnon ang tubig nga mao'y gipabukal. Ang mga sakit nga maalibyuhan sa kamyas mao ang pagpangatol sa panit, iritasyon sa mata, almoranas, beke, bugas, rayuma, ubo, kalintura, scurvy o beriberi. O kining beriberi nga sagad ginaantos ilabi na sa mga buntis mo'y sagad natong madungog sa atong mga friends. Unsa man di ay ning beriberi? Kinsa ang mga posibleng makasinati niini? Ato kining masayran sa atong pagbalik. Rosalie Alparo, 55 years old, Barangay Sarabia, Coronadal City, Marbel. Akong ginabatsyag sang una, perti kami sirabli ang kabuhi ko. Sobra, isa ka tuig, maglapit duha ka tuig ang ginabatsyag ko, nga wala ko gana magkaon. Hindi ako makatulog, sakit ang akon nga likod, naga-jacket ako 3 o 4 ka jacket, kag naga-medyas pa ako, kag nagatabon sa akon nga ulo. Tungod hindi ko ma-express kung ano gid atong ginabatsyag ko, nga sobra wala ako gana nga magkaon. Bisan lugawan ako, 3 lang kutsara ang makaya ko. Sige lang ako higda, magbangon ako, nagalipong ako. Kag ining akon nga lawas, ining akon nga kamot, bukog panit na lang tungod sa wala gana nga magkaon. Sang gabi nagpray ako sa Ginoo nga siling ko, Lord, dagay ako sa kaalam kung ano ang dapat ko nga pagahimuon. Kag sa tunga time nagapamilin-bilin na ako sa akon mga anak nga magsiling ang akon nga panganay, mang ipa-doktor ta nakakayperti ka na kaniwang. Kung maglakat ako gabalang-balang ako, tungod luya ang akon nga lawas sa wala kaon. Kag ang akon nga tiyan dupyak na gid ni kayo. One time maghigda ako, hikapon kong akon nga tiyan, daw mahikapan ko na ang akon nga tinai tungod sa kanipis. One time pagbugta ko sa aga, God will make a way sa mga tawo nga nagapanawag sa iyang ngalan. Pag abrihan sang bana ko ang radyo namon, nabatian ka akon nga mga dalunggan nga pamatian ko sa XL Makabuhay. Didto kog nabatian kag may naghunghong sa akon nga amo na siya ang akon nga pagainomon. Kay may health tips dira sa radyo, nabatian ato si Dr. Bray Palangi. Amog ang inumon ko EXL. Bisan hindi ko katusngaw, ginambal ko sa akon mga bata nga baklan ako sang EXL kay akon pagainumon. Gitake ko 3 times a day, 2 capsule. Nabatyagan ko nga miara gid nga alibyo sa akon nga lawas, nakatulog na ako. Ginaawhag ko gamo, may sakit man kamo o wala, mag-take kamo EXL Makabuhay para masustain ang aton nga lawas, mabos ang aton nga immune system. Nagapasalamat ako tungod akon nga lawas may unod na sang una luyat-yat ni bukog panit amon ko ni gabitay ini. Puro subong o himsog ng akon nga lawas, makaobra na ako, makapanilig na ako, makapanglaban na ako. Kay ini living testimony ko gini sa Ginoo nga ako ginayo niya paagi sa EXL Makabuhay. Madamog nga salamat sa EXL Makabuhay. Ginabalik ko sa Dios ang tanan, dungog himaya pagpasalamat sa EXL Makabuhay. Mabuhay ang EXL Makabuhay. To God be all the glory. Balik og padayon ta mga higala din higihapon sa atong programa nga dalit kanato
nako sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ningigayon na atong saron ang bahin ni ining biri-biri. Kini mao nga kasakit nga gumikan sa kakulangon sa thiamine, usa sa mga klase sa vitamina B nga mutabang sa lawas aron nga i-convert ngadto sa enerhiya ang pagkaon. Sama sa anemia, ang biri-biri sagad makita diha sa mga kababayenhan gikan sa pagkadalaga hangtod sa paghunong sa regla. Ang biri-biri musuol kung kanunay ang pag-una ang kini nga nag-unang pagkaon nga mao ang mga kaning butil. Di na mga panitini ginakuha sama sa sobra sa kiskis nga kanon o mga almirol nga bungang ugat sama sa kamuting kahoy, alcohol use disorder o ka mga timailahan kung maigo sa biri-biri. Walay gana mo kaon, grabing kakapoy, labi na sa mga binti, no, atong pamation. Ang kalawasan manghupong, ug ang kasing-kasing muhunong sa pagpitik. Ug abi ninyo, ang Department of Health nagbutyag nga 80% sa mga tao kinsa nag-abuso sa pag-inom og alcohol mo'y daling makadevelop sa thiamine deficiency o beri-beri. Tungod kay ang alcohol mo'y makababag sa lawas nga mo proseso o mo absorb sa thiamine. Ang mga babies mamay mo usab nga magkabiri-biri kung ang breast milk nga ginainom niini kulang usab sa thiamine o nag-inom lamang og formula nga wala niini nga vitamins. Apan sagad adunay mga kaso nga diin walay na ilahan nga adunay koneksyon sa pamilya. Ang rare condition nga gitawag og genetic beri-beri makababag sa abilidad sa lawas nga moabsorb sa bitamina gikan sa mga pagkaon. Ang ubang tao nga adunay taas nga posibilidad nga magka-beri-beri mao kadtong mga older adults, mga adunay diabetes, adunay HIV, katong mga adunay bariatric surgery. And friends, sa mga rare o extreme cases sa deficiency, ang beri-beri mamahimong mo resulta kini sa kondisyon o labi na ang brain damage. Nga diin, resulta kini sa severe thiamine deficiency. Ug ang tao nga dunay ingon-ini nga kondisyon makasinati sa ubang sintomas sama sa memory loss o di na makahimo sa pagbuog mga bagong memories, general confusion, rapid eye movement, involuntary nga kaning eye movement, blurred o doble na ang pananaw, loss of muscle, coordination ug hallucinations. Ug aron malikayan nga magkabiri-biri kinahanglan ang pag-consume og igong thiamine diha sa diet. Ug makapaalibyo sa beri-beri ang pagkaon sa bunga sa kamyas. Ug gawas pa niini mas nindot usabang pamati kung aduna kay partner kada adlaw nga makapaabtik ug makapahimsog. Nga mao ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement nga gama gikan sa puro og natural herbal ingredients, mga bitamina sama sa B1, B6 ug B12 ug uban pa diin protektado pa kita batok sa unsamang balatian. Para sa dugang mga informasyon o mga pangutana bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, tawagin ninyo ang numerong 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement magpalit sa mga butika diha sa inyong dapit. O syempre, una ta magbulag-bulag, usa ka balawanong pulong atong hinumduman. Kinutlo, gikan sa basahon sa mga panultihon, Kapitulo 15, versikulo 4. Ang maayong kadila, usa ka kahoy sa kinabuhi. Apan ang pagkamasupilo ni ini, usa kakal-ang diha sa espiritu. Dili kumpleto ang atong adlaw o ang atong kinabuhi kung wala ang Diyos sa atong kasing-kasing. Hangtod ang usab sa sunod natong panag-uban, kini si Ate Ging. Moingon kaninyo daghang salamat sa inyuhang pagsunod kanunay sa atong programa. Dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434, sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Ito po si